Hello guys, for today's video guys, so na ako itudlo nyo guys, magic siya guys. So, kuha siya guys, mga almost 1 month kapin ako na siya gipraktisan guys. Ganito lang ako nag-video sa mga video. Sa mga magicero guys ba. Mga tricks gani guys, sa akong pagpa-guys, mga tricks, mga idea. So, kanina guys, so kanina ako gipraktisan ako pag-ayaw. So, ano siya is pabarugon na siya guys. Pabarugon. So, walay gamit na, ang uban, di ba, na manikas pa na, gamitan nagtukog or sa pa na, gamitan nila o mga straw or mga higot. So, ako, wala. Legit ni guys, wala. So, ako siya pabarugon, no? Wala ko higot guys, wala. Wala. So, ako siya pabarugon guys. So, dali na ako siya pabarugon kani. Guys, wala siya kabarugay, no? Guys, no? Wala siya kabarug. So, ako siya pabarugon guys. So, natawa guys. So, pwede niyo siya makakuhan guys. So, pwede niyo siya yun siya sunon. So, okay kayo yun yung sunon. So, sa lain, pwede yun yung sunon, guys. So, bawal is mga bata, ha? Bawal is mga bata. Sa mga dagko, sa mga adult, bawal is mga bata. So, yun na kayo, guys, ha? Guys, guys, ha? Malagot, guys, ha? Guys. Guys, ha? So, ato sa reaction nun, guys. Guys. Sige, wala kasi yan. Wala watching sa mga. Guys, ha? Wala, guys, ha? Wala good, guys, ha? Guys. Tawa guys, 1, 2, 3 guys, guys. Ayaw, di ba? Guys, iba guys, ibarog guys.